Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapos na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugatong ka siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalilong nagtusa. Panganod, talipay ang ating matagamdaman, kauban na siya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit lulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan siya kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na ikamatayo, Jesus. Tulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatao. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos hapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan uhaon, sugaton ta siya. Ikaw o ako, iyan uhaon, lalilong nagtusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagamdaman, kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na ikamatayo, lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatao. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na ikamatayo, Jesus. Salamat sa kayo na naniini mga adlaw, wala gid kami kawanga nga makadungog sa pagsimba. Tungod kay Ginoo, mao may kabubuton nimo nga ang imong katawhan magahatod og mga pahumot nga insinso uban sa kalipay nga magaday. Nagaampo ako nga magapadayon ang imong kalayo nga magabuko kanamo nining adlaw. Alam mo kahibalo pahiluna sa matag usa. Salamat sa imong langitnon nga proteksyon. Sa pangalan ni Kristo among ibalig maigdungog. Amen. Lucas Kapitulo 8. Praise God. Okay. Luke chapter 8 from verse 22 down to 25.
One day, Jesus said to his disciples, let's go over to the other side of the lake. So, they got into a boat and set out. Verse 23, as they sailed, he fell asleep. Nakatulog siya sa diha nga nanabok na sila sa pikas tampi sa lanaw. Sa ilang pagbiyahe nahikatulog siya. O sa iyang paghikatulog diha siguro sa tunga-tunga sa laod. Miabot ang dako nga pagsulay. Squall came down on the lake. Dagko nga unos, kusog nga unos. So that the boat was being swamped. Halos mayabo ang ilang sakayan ug malunod, and they were in great danger. Delikado na sila. Verse 24, the disciples went and woke him, saying, miduol ang iyang mga tinun-an ug gipukaw siya ug miingon, magtutudlo, magtutudlo. Master, master, we're going to drown. Malunod na kita. Nimata siya ug mibangon and rebuked the wind and raging waters. The storm subsided and all was calm. Sa diha nga mibangon ug iyang gibadlong ang hangin. Ug kini mihunong ug milinaw. Ug miatubang siya sa iyang mga tinun-an, where is your faith? He asked his disciples. In fear and amazement, they asked one another, who is this? Kinsa man di giniyod siya? He commands even wind and the water, and they obey him. Ang Dios magapanalangin sa pulong karong buntaga. Kining adlaw, karon pa ko mahibalo na posible walay simba sila tungod sa na-lockdown ang ubang mga pastor. Sige ra. Mag-ampo ta, dili gusto ang Ginoo na mahunong gayud ang mga pagdaig, kay nag-ingon siya sa Luke chapter 19, kung paundangon sa pagdaig ang iyang katawhan, ang mga bato mao'y musinggit aron sa pagpadayon sa pag-awit ug pagdaig. Okay, so balik ta sa mensahe. Praise the Lord. Abli ra gina atong gate diha, brother Bong og Ning, tanawa na ng atong gate, abli lagi. Okay. Nay nagawas, wala usay pagawas so dato panahon na iwali, mao man na nga dili ta mga ligon ani kay panahon na magwali, maglaag-laag. Okay. Okay, padayon ta. Kini nga libro sa Lucas kapitulo 8, 22 ngadto sa 25, gihisgutan gayud ang tinuod nga pagkasiya, ang pagkadiyos, ang iyang pagkasiya, ug ang iyang pagagamhanan, ingon nga Ginoo, Jesus Christ, ug iyang gipadayag kini sa klaro, pinaagi sa iyang gahom, nga ang bisan gani ang tubig, dili dagat kay lanaw man ni lake, dili man ni tubig dagat lake. Mora banig madto kag Butuan o madto kag Surigao, magiani mo kananay dakong nga lake dia. Okay. So makita nato dinhi ang pagkasiya, ang pagkadiyos. Naa siya sa tawhanong kinabuhi, tao gyud siya. Pero Dios. Okay. Makita nato dinhi ang verse 22 nga siya si Jesus mitabok gayud sila niining dagata. Okay, Jesus crossed the Sea of Galilee. Iyang gitabo kana. O ang iyang pagkatawhanon, sa tinuod lang, 100% tao yun siya. Na tao siya sa unod. Praise the Lord. Pero hinumdumi na walay labot sa buhat sa magtiayon nga natao siya. Tungod kay sa wala pa mag-ipon si Jose ug si Maria,
ang Espiritu Santo ni kunsad na kaniya. Diha man ang problema. Nga gihuna-huna nila na birthday na tao na ang manluluwas. Tinuod na. Naagyud siya sa lawas sa tao. Kini nga libro o kapitulo sa Lucas chapter 8, makita gyud nato na tao gayud siya. Ug sa iyang pagkasiya kay tao man sama nato. Sa pressure, sa kadaghan sa mga tao nga mualirong kaniya kay magpatabang, magpaayo, puli-puli lang, mahuman kay daghang mga masakiton, daghan ang nagkinahanglan sa kaayuhan. So niabot ang panahon na gikapoy siya. Ug sa iyang pagkakapoy, praise the Lord, ang chapter 8 verse 22, iyang giingnan ang iyang mga tinunan, manibat sa ta kay mo pahulay. Manibat sa ta. Okay. Nag-ingon din niyang verse 22, sa kadlaw, Jesus said to his disciples, let's go over to the other side of the lake. So they got into a boat and set out. O sa verse 23, may biyahe sila, milawig sila. O sa iyang kakapoy na hikatulog siya. Sama siya sa ato. May kapoy. Nahikatulog siya. Kaya ba niyang lakuan kadtong tubiga? Kaya. Sa Mateo chapter 14, kaya. Okay. Makaya niya nga lakuan niya ang tibuok lanaw. Kaya na niya. Pero tungod kay kadtong panahon na, ang mga tao kanunay nagduot kaniya, nagkinahanglan, tabangi mi. Niabot ang panahon na na-exhausted siya. Gikapoy siya. So ingon siya ayaw sa mamahulay sa ta. Dili de pwede na kining mga lagad ta sa Ginoo nga bisag ikapoy na halapatay-patayon ng imong kaugalingon. Naagi panahon mupahulay gyud ang atong lawas. Bisan gani sa trabaho ayaw gyud abusahi, pahulay. Aron ma-restore balik ang imuhang kaabtik ug kaligon. Moto sa pagsakay niya sa sakayan, sa tawag niya ani, bote ba ka o bangka ba? Sa pagsakay niya, sa kakapoy, nahikatulog siya. Okay, so dinhi makita nato nga sa iyang pagkatulog, tao yun siya. O gani ang iyang kaugalingon, iyang gisalig sa iyang mga tinunan nga mga apostoles. Pupahulay sa ako kay gikapoy ko. Tiaw mo. Sa diha nga maabot siya diha sa kamadaan, makitaan sa mga tao, muduol din ang mga tao, magpaampo, mga masakiton, ilang iparibyok. Praise the Lord. Nadugay na niya, gikapoy siya. So dinhi, ang dakong kumpiyansa sa iyang mga tao, iyang gitugyan. Mupahulay sa ko, kamo lang usa ang magmaniho sa pagtabok, kay mupahulay usa ta. Og sa takulahaw, makita nato dinhi na niabot ang wala damha nga unos. Ug sa diha nga niabot ang kusog nga unos, nabalaw og timbang-timbang ang iyang mga tinunan, kay daw lunuron na sila. Og tungod sa ilang kahadlok, miduol sila kang Hesus. Praise the Lord. Og sa ilang pagduol, miingon sila, magtutudlo. Wala ka ba magpakabana nga mga lunod na kita? Og mibangon dayon siya, og iyang gibadlong ang hangin. Og sa dihang gibadlong niyang hangin, ni anam og hinay ang unos. Og hangtod nga milinaw kini. Og sa dihang milinaw na, miingon ang Ginoo kanila, asa man di ay ang inyong pagtuo. Mga anak sa Dios, ang mga anak sa Dios miingon, amen. Wala na'y kulang
wala na magkulang ang Ginoo sa ato. Gawas sa mga bag-o pa nga nakaapil nato dinhi. Wala magkulang, sukad sa una, gugma, paglaom, pagsalig, pagtuo. Wala na kita makulangi sa mga mensahe. Apan may panahon, kumpiyansa kaayo kita. O kining mga problema nga moabot sa atong kinabuhi, walay gipili. Ang Dios naghatag na nato og paagi aron makasurvive. Ang pulong sa Ginoo, nag-ingon siya, asa naman di ay ang akong gitudlo kaninyo? Where is your faith? Ang inyong pagtuo. Mga igsuon, kinahanglan di ay exercise nato ang pagtuo. Kay gawas pa nga exercise, walay bayad. Ngano nga wala nato ma-exercise tungod kay wala ka mo tuo. Di ba na tinuod? Sumiingon siya, praise the Lord, where is your faith? Nagtinanaway sila. Iyon sila sa ilang kahadlok o katingala, nagpangutan anay ang usa-usa. Kinsa magidi ay ni siya? Nga bisan gani ang hangin, ang tubig, ingon siya, wind and water, they obey Him. Mianhi ang Ginoo aron ako ikaw nga nagatuo kaniya makamao nga muasdang ug muatubang sa nagkadaiyang hangin sa mga problema. Gitudluan kita niya. Bisan sa buluhaton ningon siya, I have given you authority. Atong palakpakan ang pulong. Ang problema, igurang nakadungog ang uban kanato apan wa gayud nila buhata kay ngano nadunggan og wa man gyud kini gamita og tuho eh. Okay. Tanan nga naay kamot iisa kuno be. Baba mutuo mo nga naay kamot. Oh, muarag didto ra dapita ang uban wa na maningog. Taas daw tanang naay kamot be i-review nato ni baba. Mutuo mga naikamot. Dili, correct. Pag ingon ni mog dili, makadungog ang kalibutan, may ingon, unsa man ang pagtalun-ana, lisura ba po na ang pagtulun-ana. Dili lang kay karon ang mga tinun-an kaniadto, mismo sila. Ang ilang pagtuo, wala makasakay sa gitudlo sa Ginoo, kay mismo sila. Niingon sila pagkalisod ba ni ining pagtulun-ana. Sa John chapter 6:66, naglinalisay sila kay gisgutan man ang iyahang lawas, ang tanan nga mukaon sa kong unod ug muinom sa kong dugo. Okay, John 6:66. Okay. Ug ang iyang mga tinun-an ming talikod niini kay gilisdan sila. Unsa ba di ay ning pagtulun-ana? Okay, diara. John 6:66, from this time many of his disciples turned back and no longer followed him. Backslide. Hallelujah. Ingon dinhi ang Ginoo sa 67. Do you not want to live too? Do you? Jesus asked the 12. Praise the Lord. Ingon si Simon Pedro, Ginoo, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Ginoo, kung mubiya man kami, wala na gid kami mahimo. Ang among nasabtan nga ikaw mao ang pulong sa kinabuhi. Nganong mibiya man sila tungod kay
wala nila hisabti, nangalibog sila. Kay ang gihimo sa Ginoo mao nga gisambingayan ang mga tao, dili ang iyang mga tinunan. Ang iyang mga tinunan, o di ba kita dili man lisod sabton, dili ba? Kay niingon man siya kaninyo nga naa sa sulod, walay mga butang tinago pan kanilang naa sa gawas, magpabilin kining sambingay. Okay. Miatra sila. Miingon siya dinhi 61. No, sa 60. Okay, niingon siya dinhi sa 56. Whoever eat, sa John chapter 6, 56, whoever eat my flesh and drinks my blood remains in me and I in him, just as the living Father sent me, and I live because of the Father. So the one who feed on me will live because of me. This is the bread that come down from heaven. Your forefather ate manna and died. But he who feed on his bread, on this bread, will live forever. Nangalibog sila niini. Okay. Dinhi sa verse 51. Ingon siya, ako ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa, if anyone eats of this bread, bisan kinsang mukaon niining tinapaya, he will live forever. Mabuhi siya sa walay katapusan. Kay kining tinapaya, this bread is my flesh, which I will give for the life of the world. O niya ang mga Hudiyo sa pagkasugod nagpagkasdungog niini naglalisay sila, argue sharply among themselves. Ingon sila, how can this man gives us his flesh to eat? Unsaon man niya paghatag sa iyang unod aron kanon nato? Wak-wak na ta niya ani. Ana lang pagkasulti ha. So naglisod sila sabot ni ini. So dinhi apil ang iyang mga tinunan wa pud makasabot. Praise the Lord. Mao na nga sa John chapter 6:66 nitalikod sila, backslide. Pero dili gusto ang Ginoo nga mga wala kita. Walay lisod sa pulong sabton. Kay ngano, kining mga pulunga alang lamang sa iyang katawhan, palakpakan. Kining mga pulunga dili kini alang sa dili niya katawhan. Sa mga tao nga dili iya kang Kristo, kining pulunga wala gyud pulos alang kanila. Pero kanimo nga ikaw gimahal sa Ginoo, bililhon, mahal kaayo kini kanato. Giampingan, gipangga, gipamalandungan, giampuan. Okay, so balik ta sa Luke chapter 8. Where is your faith? Wow. Asaman ang imong pagtuo. Mga igsuon panahon na ni-exercise ang atong pagtuo. Pag ingon ako, itaas nyo makamot, baba nyo kamot, mutuo ba mo nga na ikamot? Dili. Nganong dili man, alang sa mga bago. Lahi ang pagtuo sa kalibutan, ikumparar sa pagtuo, dinhi sa tinuod nga pagtuo nga iya sa Ginoo. Basta makita na, dili na pagtuo. Maorag yun na siya. Basta makita na, dili na siya pagtuo. Okay. Dinhi sa Hebrews, ato gyud ning galingon og maayo hangtod karong gabi. Hebrews chapter 11. Kay mao'y gi-impress sa Holy Spirit na kinahanglan ma-train up kita sa faith. Niduol ang pastora kanako, mingon pastor. Unsaon naman mawala naman gyud ang among simbahan, pastor.
kay ibaligya man sa tag-iya. Iampo mi pastor nga makakitagluti, makatukod og simbahan, iampo mi. Moto ni ingon ko, gidana ko siya dire. Iko, kini, abot na dito, abot mi sa Pikas Gate. Pastora siya. Sa dakuan niya ni, ingon ko, piso, wala gyoy gasto. Sa ngalan sa Ginoo, akong giinan siya, nagampo gyud mi. Na Ginoo, butangi og dakong simbahan. Kanang simbahan nga nagatudlo gyud sa insaktong paagi. Dako nga simbahan, Ginoo. Pilaray istorya, alas 3 sa kadlawon dito sa silong sa akong fine tree, ni-reveal ang Holy Spirit. Praise the Lord. Gigrab ang opportunity. Lord, salamat. O kami to si Gloria, si Nonoy, Harana. Ang Ginoo na maogani maglihok, wala gyoy problema, palakpakan, pagtuo. Akong giingnan si pastora, bisan piso, wala gyud. Gamita ang pagtuo. Iko uli karon. Paabot kay naay manawag nimo, giingnan na po na ako. Naay manawag lagi nimo. Tinuod gyud oy. Paghuli niya sa ila, pagkagabi gitawag gyud siya. Pastora, naay luti nga ibutang sa atong simbahan. Tukuri dayon na ayog dugaya. Testimonyo gyud siya, nakalimot naman gani ko ni ana unta. Iyon siya di gyud ko malimot ni Pastor Molina kay diha ni ining mga bahin na kini simbahan na gisulti gyud ni niya pauli kay naay manawag, ninawag gyud. Hallelujah. Si Johnny Esencia, kapila na muagi ang birthday ni Johnny, patay naman siya, niuli naman siya sa Ginoo. Niingon siya, pastor, tinuod gyud ang pagtuo. Lahi ang authority sa pagbadlong sa mga evil spirit, ug lahi gyud ang operasyon sa faith. Dihay panahon, dili lang kay kausa na hitabo, ingon siya sa iyang birthday. Wala siya lain nagipang-andam. Ingon siya, ugma na ang iyang birthday. Nagampo siya, Lord, ingon siya, ang akong birthday, kay manambong rabagyo din hiya akong kauban sa simbahan, ampuan ko ni pastor, nagampo ko Ginoo nga daghang manok, ugma, muabot sa akong balay. Tinuod yun. Nagdala ang iyang ugangan, karga sa pidikab, daghang manok. Dili lang kuno kay kausa na hitabo. Ingon ko, ang Ginoo maayo kaayo, basta gamito nato kining gitudlo niya. Dili man ni ato, iya man ni. Ang pagtuo mao ang mga pasalig sa mga butang nga wala makita. Basta wala gani makita, kana sakay sa pagtuo. Pero kung makita na, dili na siya pagtuo. Dinhi sa Hebrews chapter 11, ingon ang Ginoo, asa naman? Tomas, ingon siya Pedro, ingon siya Andres, asa naman ang inyong pagtuo? Bartolome, asa naman ang inyong pagtuo? Okay, nga gikapoy unta siya, nigpahulay, gipukaw, kining kapuyon ug pukawon ka mo orag dili kondisyon ang imong lawas. Halang ang mata. Nibangon siya kay iyang nadungog nga wala ka ba magpakabana nga malunod na kita? Diha nato makita na naagyud siya sa tawhanong lawas. Gikapoy siya kay ngano gikan sa ministry, gikapoy gyud siya. Gidot-dot ang mga tao sa iya kay nagkinahanglan og tabang, ampo, rebuke. Dili makaya, siya ra isa. Og ang mga tao nag-anam og kadaghan. Praise the Lord. Mao nangingon si Juan, Pedro, pangita mo sakyanan, musibat usa ta. Kaya kinahanglan ko nga mo rest. Moto na may sakayan. Sakay din sila, blawig, gibiyaan ang mga tao. Biya.
Ingon siya, kamo nalay bahala nga mag-maniover ni ining atong gisakyan, kay mo pahulay ko higda siya. Sa diha nga nakatulog na siya, nitabok na tunga-tunga sa lawod, ni unos ug kusog nga unos. Nabawog timbang ang iyang mga tinunaan, nakuyawan sila, nakuratan sila. Mga igsuon sa unang panahon, uso ng kurat-kurat. Pero karon, mga anak sa Dios, maingon amen. Inang imong katapad, ayaw kakurat. Balusi, inag ayaw pud kahadlok. Nahinomdom mo ni Eliseo ba to? Si Eliseo o si Elias? Eliseo di ay. Si Eliseo kato di ang kauban bitaw nga mangihi na unta siguro to siya pagtanaon niya nga gikuyawan kay daghan nga si Eliseo no? Eliseo to. Nato sa hari. Kuyawan niya kay katong istoryaha, lahi pod ning istoryaha. Nasuko ang hari sa Syria. Yun siya kinsa magyud ang mabudion dinhi. Ingon siya, mahal nga hari, wala gyoy mga traidor dinhi, mga loyal gyud ning mga sundaluha sa imo. Siya nga nung mapakyas man ta inig ambos nato nila. Ingon siya, Senyor Hari, naamad ko'y prophet nila. Adi ay? O, naay propeta, makaila o mahibalo siya, kung asa taagi kay amboson, mag-ambos ta, muagi sila, dili madayon kay, may propeta kauban nila, mayon na, dili ta diha kay na, ay mangambos diha, dili taagi. Kinsa man na, si propeta Eliseo, dakpa. Ila din gipangita ni Eliseo. Nakitaan man dito sa dakong balay, gilibutan. Ang kauban ni Eliseo, nangihi siguro to, abri sa bintana o unsa ka ba? O nagpahayahay ba? Pag abri sa bintana, pagkakuyawa, gikuyawan siya kay wala may laing gipangita, sila mangyod, daghang sundalo nga naglibot sa ilaha. Kay dakpon sila. Ming uli, balik, yang gipukaw si Eliseo. Yun siya. Sir, o siya tawag niya, Brad or pastor or prophet, naamay daghang sundalo sa gawas. Kita'y tuyo ni ana. Wala magpanumbaling si Eliseo, tulog siya. Ayaw, mata ba? Kay delikado ta. Niingon dayon, ampo si Eliseo, Lord, ablihi ang iyang mga mata. Aron dili siya mahadlok. Tulog siya. Sila ka balik sa gawas, tanawa dito. Pagtanaw niya, uy, nalibutan mo raman o kanang barigyan ba nga nakawa, nalibutan og dagkong mga bukid. Pagtanaw niya, ang mga sundalo nga naglibot sa ila, ang mga bukid, daghan man pud ang sundalo nga mga anghel nga nag-uban sa ila. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Daghan na puno ang kabukiran. Hallelujah. Karon, gigamit ang pagtuo. Kining Ginoo, naabaya, dili, kana pag-ingon niya na dili ko ikaw biyaan, naagyud siya sa imong tapad. Ampo dayon si Eliseo, Lord, butahi raguning mga tawhana. Gibutahan. Okay, nanaog na siya. Uy, kini di ang mabuta na, di na kailaha. Kinsa inyong gipangita? Ang propeta, sige, dadon ko kamo, naa siya dire, gidala. Kabalo mo ni istorya, di ba? Asa gidala? Dito sa ilang harian. Panahon na yung pamutlag ulo, unta. Ingon nga, Senyor Hari, mauning mga tawhana ang nagsigig pangatang nato. Kapila na gyud ta ambo sa ani, pero dili man madayon kay ang Ginoo mopahibalo man nato nga di ta moagi diha. Mao ni ingon ding hari nasugo, mauda ini ha, unsa man ni pangtugsukon ta na ni. Ingon na si Eliseo, ayaw Senyor Hari, pag-ihaw og mga pagkaon pagkan-an ni sila busga, pagkahuman papauli atong palakpakan ang Ginoo.
Kini di ay mga taong dautan, walay laing tambal, basli og maayo. Sukad ni adto, wala nagyoy ambos nga gihimo. Kay mangingon man to sila, mga maayo man dayong tao ni. Bisan pag ang hari mo ingon, ambusa, adili na sila. Mga maayong tao ni. Kay kung gipatay pata, wala tay daganan. Wa ganit ta kailag mao na ba di ay tawhana ang atong gipangita. Unsay gibuhat nila? Gipakaon ta, nangabusog ta. Maayo pag yun ang ilang pagluto. Karon gipapauli ta. Hallelujah. Tama yun ang Ginoo. Ayaw basli ang dautan sa dautan. Iampo ninyo og panalangini sila. Kay gitawag ka aron usab grasyahan og panalanginan sa Ginoo. Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Maunay giingon dinhi sa Pedro, praise the Lord, hallelujah. Maayo ba ang Ginoo? Maayo gyud kaayo ang Dios. Hallelujah. Bidaw. Okay. First Peter. Tanaw na nako diribi. Gitawag ingon siya, gitawag kamo sa Dios. Verse 9, 1 Peter chapter 3 verse 9. Do not repay, ayaw niyo basli ang dautan sa dautan ug insulto sa insulto. Apan baslig panalangin because to this tungod kay niini gipanagtawag kamo aron kamo manununod sa panalangin. Hallelujah! Amen! Ang mga manununod sa panalangin moingon amen. Mao nga ayaw na gyud ang kinabuhi nato kaniadto lahi na. Amen. Ayaw ibaylo. Ayaw ibaylo ang imong kaugalingon. Praise the Lord. Bisan makadungog ta og naay mga pangdaot or pagtamay or kapag panghilabot, paubos lang, basli og panalangin. Kay ang Dios pabor kanato, ang Dios uban kanato. So baliko nato pag-ingon, where is your faith? Asa na ang inyong pagtuo? Ang Ginoo nagatudlo gayud siya, mao ni hinungdan Jesus came into this world is to tell the truth about faith. Asa naman ang inyong pagtuo? So nahibalik, wala malig-on ang ilang pagtuo. Nahibalik sila sa daan nilang pagtuo. At tuo nato si Tomas. Si Tomas, balik-balik ko nato ni aron masilsil sa atong mga kasing-kasing ang pagtuo. Okay, walay lain nga relihiyon nga nagtudlo ni ini. Si Kristo ra. Nganong maingon ko wala lang relihiyon? Kaya nga atong relihiyon, Kristohanon man, dili ba? Nahinomdom ba mo sa akong gitudlo nga relihiyon? Ang Diyos sa Korea, si Myongmon, ayaw ginagkalimtin ninyo. Ang ilang relihiyon, Myongmonism. Diyos sa insik, si Buddha. Ang ilang relihiyon, Buddhism. Na ay Muhammadanism, Taoism, Judaism, Satanism, halos ism, relihiyon, sudaghan pa. Okay. Ang ato din sa Pilipinas, ang atong Diyos si Kristo. Ang atong relihiyon, Christianism. So sa tanang relihiyon, kang Kristo ra, nagtudlo ni ining klase nga pagtuo. Ang ubang relihiyon, ang ilang pagtuo, basta makita, mauna ang ilang pagtuo. Walay laing relihiyon nga nagtudlo sa insakto. Si Kristo ra. Okay, at tutang Juan. Si Juan. Si Juan. Okay. Asara ko to si Juan. Oy, Tomas.
Tomas. Okay. Nyara. Chapter 20. Verse 19. Sa paggagabi on the evening of the first day of the week. First day of the week. When the disciples were together with the doors locked. Wala sa diha di ay nga namatay sa lawas ang Ginoo. Wala maundang ang ilang simba. Pero gilak na gilak na nila ni Brother Nining o ni Brother Bubong. On the evening of that first day of the week, when the disciples were together, sa diha nga nagsimba na sila, with the doors locked for fear of the Jews. Morag dili layo sa atong gibati karon. Sa kadako-dako sa tagom ug sa kadaghan sa mga Kristohanong simbahan, kung matinuod man tong nadungog nako ganiha, nakubid ang mga pastor. Kay ako di naman ko mag-apil-apil, wa ko maapil pagka-kubid. Kay nakubid man ang mga pastor, nakubid ang tanang mga membro. So walay simba. Sa una, aktibo ko sa ministerial, pero nakita yun na ako, nawag yun ko'y bunga sa ministerial. Wala. Pawalihon ra, palingkuron ra na sila, pero wag yun nadala. Hinoon, ang mga naasiguro sa Takabalo, sa Kadugayo, pero ako ni Biya ko. Okay, ingon ko nga nung maghago man ko, sa ako lang niya, sa ako pong katungdanan, dako magudpog trabaho. So di na ko kinahanglan mo apil pa. Katong mga pastor nga way mga trabaho, nahala diha. Okay, so karon, muara, kung matinuod man to, wala gyud simba. Kay kung nakubid ang ilang pastor, kubid ang mga membro. Pastor, naka-apil ba ka? Ikaw nga, wala yung ka-apil. Ay, salamat. Wala. Pero mag-ampo lang ta. Kay ang kalibutan mangita og paagi. Aron kubiron ang tanan. Okay. Hallelujah. Asara ko dapitan to. Okay. Asara ko dapitan to eh. Si Tomas to, no? Si Tomas. Okay, diara si Tomas. Okay. On the evening of that first day of the week, verse 19, chapter 20 sa libro Juan, kapitulo 20, 19, niyanang pagagabi, unang adlaw sa simana, Sabado na. When disciples were together with the doors locked, ang ilang simba gisiradaan nganuman kay duna sila'y kahadlok sa mga relihiyoso nga grupo. Kani mga Hudiyo, mga relihiyoso ni. Jesus came and stood among them. Uy, human sa kamatayon, buhi, gitrangkahan ang ilang sira sa ilang simbahan, sa ilang tigumanan, apan nahibulong sila kay didto si Jesus nagatindog nga miuban kanila among them, and said, ug miingon, peace be with you. Palakpakan ang Ginoo. Praise the Lord. Ang kalinaw, gisaad kini alang sa iyang mga katawan. Peace, gi-remind gayod niya. Ayaw mo kabalaka, ayaw mo kahadlok, magpabilin mo nga malinawon, samtang ako kauban ninyo. Peace be with you. Human sa pagsulti niya niini, verse 20, mipadayag siya, he showed them his hand. Mipadayag or mipakita siya sa iyang mga kamot ug sa kilid.
O ang mga tinun-an ng ngalipay sa dihang nakita nila ang Ginoo. So ma-imagine na nato ang kalipay. Oy, praise the Lord, Ginoo. Wala gayo di ay kamamatay, praise the Lord. Tinuod yun di ay ka nga Diyos. Kay kami saksi nga ikaw gilubong, pero karon ni akabuhi uban ka na mo overjoyed. Hallelujah. So mauni, the disciples were over. Pulong over, naglukso-lukso. Yuhu! Hallelujah! Praise the Lord! Pirtig yung kalipay. Nakita nila ang Ginoo. Okay, overjoyed when they saw the Lord. Verse 21. Misulti pag-usab si Jesus ug miingon, ang kalinaw maanaa kaninyo. Ingon ngang akong amahan nga nagpadala kanako, ako usab magpadala kaninyo. Mauna, no? Verse 22. And with that, he breathed on them and said, receive the Holy Spirit. If you forgive anyone his sin, wow. Mauna ni ron ang atong bantayan, ayaw gyud mo pagdaladala og naay gikaligut-gutan. Kay masubo ang balaang Espiritu Santo. Ayaw, dili na hinumduman kadto mga tao nga kabatok sa una, ayaw na nahinom pasaylo ngano magsigi pa man kag hisgot kay ngano wa ka kapasaylo. Makadungog kog nay maghisgot-hisgot mo hilom ko, may Lord. Pasaylo abaya gyud mi. Dili na ko mo hisgot pa. Dili na maayo isgutan ang mga adlaw ning labay. Ayaw na. Pasaylo Kay wa man ka kapasaylo, sige ra gihapon kag hisgot sa mga pangalan, hisgutan nimo siya. Ayaw naghisgutin na, pasaylo sila. Nasara ko dapit adto. Silas. Diara. Verse 21 again, Jesus said, peace be with you. Ang kalinaw, kay kung magsigi magkukaghisgot, mawa kay kalinaw. Unya kay wa kay kalinaw, matakdan ka, wa ka na kalinaw, di ka nakatulog. Kay wa ka na katulog, dili ka nakakiligo. Walay kligo. Kay wa kay kligo, baho. Pero linaw ang imong kahuna-huna, konsensya linaw, muhigda ka wala la. Hagok, di gani ka kay balog ikaong kag lamok. Peace be with you as the Father has sent me. I am sending you. Wow. Gawas nga gitawag ka na akay buluhaton. Dili man tanan nag-Bible study, pero ang imong prayer sa naglakaw, apil man na, di ba? Ayaw pud kalimot, nga naa ka sa balay, iampo po din taon mi. Ingon siya dinhi, peace be with you as the Father has sent me, I am sending you. Verse 22, and with that, he breathed on them and said, receive the Holy Spirit. If you forgive anyone his sin, they are forgiven. If you do not forgive them, kung dili nimo sila pasayloon, they are not forgiven. Nako. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Karon, padayon. Verse 24. Kadtong tiguma, didto si Tomas. Now, Thomas called Didymus, one of the 12, was not with the disciples when Jesus came. Absent si Tomas ni adtong tiguma permiro. Verse 25. Ang mga tinun-an mingsulti kaniya, nakita namo ang Ginoo, Tomas. Pero mitubag si Tomas,
gawas kon makita ko ang markas sa lanlinansangan sa iyang kamot, unya og ikahikap ko sa akong kamot, kadtong iyang mga linansangan o kadtong iyahang samad sa kilid nga gidughang sa bagakay. Di ginako na makita o di po nako mahikap, dili ko matuo. I will not believe it. Okay, mauni ang pagtuo ni Tomas. Matud pa sa usa ka pastor, to see is to believe. Bali ra. To believe is to see. Di ko mutuo kung di nako makita. Pero kung makita nako, tuo ko, ingon si Tomas. Giingnan dayon siya. A week later, his disciples were in the house again. Ingon ang mga kauban niya, Tomas, karong sunod prayer na to. Uban ragod. Naanapod ang Ginoo ba? Naanapod lagi siya. Ingon siya, bidaw. Wala mo tambong si Tomas aron mo apil sa kinasingkasing at igom apan ming tambong siya og tinuod ba. Karon niabot na pod ang simana og si Tomas sa verse 26 og si Tomas didto na, and Tomas was with them. Though the door were locked, gisiradaan ang pultahan. Sa dihang gisiradaan, magsugod na sila, didto si Jesus mitindog na usab uban kanila. Ning tindog siya og miingon ang Ginoo, ang kalinaw maanaa kaninyo. Unya giadto niya si Tomas, hallelujah. Tomas, ingon siya, put your finger here. Ang binang imong kamot mas kay nakadungog baya ko sa imong gisulti. Kung kusog na ang internet karon kay makita na tanan mas kusog ang Ginoo. Kusog ang Ginoo. Botangan madagdaghang internet ni tagom aron mo kusog unya wa na tay kataguan. Kusog ng signal. Mas kusog ang signal sa Ginoo. Mas kusog ang atong signal. Muampo ta sa Ginoo, kusog ang atong signal. Ingon na Ginoo, put your finger here. Tan-awang akong mga kamot. Dali, ambi ka ng imong kamot. Unya, ibutang dinhi sa akong kilid. Kini apay samad. Unya, miingon na Ginoo, stop doubting, Tomas. Kanang imong faith, dili na mao. Kanang imong di kamutuo o di makita, dili na mao Tomas. Makonsider na siya og doubting. Stop doubting and believe. Tuo na. Sa pagkadungog ni Tomas diha sa gisulti ni Jesus, mingsinggit siya, "My Lord! My God!" Didto nalig-on si Tomas. Unya miingon si Jesus kaniya, tungod kay nakita na nimo ni, mituo ka na. Sultihan ta ka Tomas. Blessed are those who have not seen. Bulahan kadto silang wala makakita kanako. Unya nagatuo sila. Dili ba kita mauman kining giingon bulahan nga wala makakita? Atong palakpakan. Dako ang pagkabulahan nato mga igsoon. Tomas, mituo ka kay nakita na nimo kini, sultihan ka. Bulahan kadto sila nga wala makakita kanako ug na nagpanuo kanako. Si unsa ka grabe ug dako nga pagdaig sa Ginoo kanato. Walay rason nga mahadlok ta. Walay rason na makubid. Walay rason. Wala man tay labot. Dili ba ang iyang pulong wala may bakak? Ang iyang pulong is a pure word. Pag ingon niya, dili ko ikaw biyaan, dili ko ikaw talikdan, 1,000%. Hallelujah. Pag ingon niya, then you will know the truth and the truth will set you free 1,000%.
Dili bagi kanta naman gay nato na gawas nun ka sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun, daghang gawas nun ang isigutan diha. Ta sa kalisod, sa ngalan, gawas nun. Nganong gawas nun naman kita? Sa dihang mituuta, sa dihang midawat kita. Ang tanang tonglo, kalisod, problema tonglo na, sintomas, balatian tonglo na, gilangkat sa Ginoo o iyang gilansang pag-apil. Tanan gibayran ang tanan natong panulundon nga iya sayawa, gilansang gibayran kita niya. Og sa dihang gibayran na kita niya, gawas nun na kita. Tanang tunglo, wala na diha kanimo. Maulang, ayaw hunong sa iyang pulong. Amen? Gahapon dito ko sa bukid, naligon sila. Yung ko mga pastor, tudluig yun ang mga membro nga maligon sila. Wala tay labot ning kalisod. Tudluig sila. Nga dili sila muhunong sa tanang gisaad sa Ginoo. Kanang paggamapay na sayloon, tudluig sila nga mo pasaylo. Walay pagkabahin-bahin. Kanang pagkamagihatagon, ipadayo na kay saad sa Ginoo na. Kay kung muhunong ka ni ana, muhunong po ang saad niya sa imo. Akong giinan sila gahapon. Ingon ko kalisod, nakatilaw mi. Kay ngano, wala pa man mi maglihok. Pagkamagihatagon, paghatag sa ikapulo, wala mi maglihok. Muingon gud ko sa kong asawa nit, ang ikapulo kay alagad man ko. Ako ra gihapon eh. Mali man di ito. Ingon man si Reverend Gaetano, ayaw unaya pagkaon ang imong pinugas, ay ang imong binhi. Ayaw unaya pagkaon ang imong binhi, ipugas. Mo na giingon. Niingon na po ko ni Nita, Nit, mali di ay. Kinahanglan ipugas din ning ato ang ikapulo dito. Aw, diha nilihok. So niining paagiha, luyo sa kalisod, i-reset ang kalibutan, ayaw hunong. Nag-ingon siya, whoever follows me, John chapter 8 verse 12. Whoever follows me. Bidaw maoba ni. John chapter 8. Mao lagi. John chapter 8 verse 12. When Jesus spoke again to the people, He said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness. Bisan kinsa ang magasunod, follow. Dili ni follow of His steps. Kung asa ang iyang tunob, multikang tano. Ang tanang mga rules. Whoever follows me, be strong and courageous. Amen. Faith. Whoever follows me, praise God. Dili na siya magalakaw sa kangit-ngit. Unsa ning kangit-ngit, dili ni literal na darkness, dili. Kaning kangit-ngit, mao kining kalisod. Kawala doon. Mao nang kangit-ngit, limbong, pabakak. Mao nang kangit-ngit, pangutang, nga dili, way bayad-bayad. Mao na'y kangit-ngit. I know that the Spirit of God is reminding you. So daghan nga hinluan yun ta dinhi. Amen ba? John chapter 17 verse 17, ayaw ikasakit ang pulong sa Ginoo. Kay ngano,
Because the Word of God will sanctify you. Sanctify. John, ambot og mao ba ni? Mao ni? Mao gyud ni ba? 17 verse 17. Karaan naman yung mga bersikulo hagod. 17:17. Di daw. Okay. Sanctify them by the truth. Your word is truth. Ayaw gyud ninyo ikasakit, ikalipay na maigo ta kay ngano hinluan ta sa Ginoo kay naay plano. Lahi manggod ang prinsipyo sa Ginoo. Lahi ang plano sa Ginoo. Dili pwede ang makasasala moapil sa the kingdom of God. Dili na pwede. Wala magpasabot nga kung niya ka dinhi o bag-o ka ba nga bisita dinhi kay Katoliko ka, ayaw ing na nga lain ang imong reliyon. Wala. Katoliko baya mi. Kaya balota, kita mga Katoliko, ang atong doktrina maoni, the basic doctrine of the Catholic is the 7 sacrament, which is bunyag, kumpirma, kumpisal, kalawat, santala na ordain, ug kasal, water baptism, confirmation, penance, Holy Eucharist, kalawat, santalana, extreme unction, ordain, holy order, kasal, marriage. Mauna siya. Kaso lang, sa una, na anata, Katoliko ta. Kaso lang, wala may pulong na tuugod nga gitamdan. Wala. Mao nga saag. Wala. Pangutan-on ta. Di naman kagikan, simba. Wala. Unsa may nadala ni mo gikan sa simbahan, na abay pulong nadala. Wala tayo kasulti. Kay wa man tayo kasulti, atong kinabuhi, wala makita. Ang kahayag. Nag-ingon, kamo ang ako ang kahayag sa kalibutan. Ug kamo ang kahayag. Walay magdagkot og suga nga takluban sa gantangan. Kundili, ibutang ibabaw sa tungtunganan aron mahayagan ang tanan. Niyon siya, kamo. Mga igsuon sultihan ko kamo, wa lang mo mahibalo. Daghana ang napanalanginan kaninyo. Daghana. Wa lang mo mahibalo. Daghana ang napanalanginan ninyo. Nganong napanalanginan man sila kaninyo. Tungod kay ang pulong. Amen. Ang pulong. Ubang mga relihiyon o relihiyon na patusigutan, ubang relihiyon gikinabuhi ba nila na abay pulong nga ingon ni ani? Wala. Hallelujah. To God be the glory. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. To God be the glory. So, ingon ang iyang pulong, ingon siya ayaw lang ikasakit, dawata lang. Kaya ngano, hinluan ta. Pinaagi sa iyang pulong. Pinaagi ani kani naguba na gud akong Bible pero iskastipan lang gihapon ako ni. Kay grabe ang dihog ni ining Biblia ha. Praise the Lord. Sanctify them. Ang pulong sa Ginoo mao gyud ni muumol usbon gyud ng tao. Daghanang mga notorious. Daghang mga tao nga nagalingkod sa trono nga nagpaubos na ngano tungod sa pulong. Hallelujah. Kang atong panahon karon, praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Dili layo ang panghitabo sa akong gibasa. Luke chapter 8. Gilak ang ilang pultahan. Gilak pod ang atong gate. Hallelujah. Amen. Nalipay ba mo? Nalipay. Okay.
Sumao ni, ingon siya, nituo ka tumaskay, nakita nimo kini, sutihan ta ka, bulahan kadto sila nga wala makakita apan nagatuo kanako. Perti nindotag yung pulong nga oy. So walay rason nga dili ta mo padayon, ampo lang yun ta Ginoo. Pagtuo. Amen. Okay. Kanang mag-drive ko. Okay, marag iyon ko kining mga milyonaryo, no? Nagawa. Mutubag ba ko asawa, kwarta na lang ko lang pang. Ikaw ayaw gisulti na, kay manglusot o niya na. Ingon ko, dili ko dato, milyonaryo ta, kay ang dato nagagasaw. Drive ko, ginasod, milyonaryo. Ang tanan nga nagsimba, mga milyonaryo pod kamo og mga milyonarya. Di ba na pagtuo? Oh, ayaw ina nga, kumusta mga Brad? Ay, perdig yung paita. Ayaw, isulting pait. Tawaga. Uy, milyonaryo na mi. Dali na mo, mga grasya, dali. Maampo ako, misis. Ayun siya, ang mga panalangin sa sidlakan, sa habagatan, dali. Sa silangan, amihanan, nasa dapitan na ni. North, East, West, South, dali na mo din eh. Abot na mo din eh sa simbahan sa The City Cathedral. Atong palakpakan, wala may bayad na. Ayaw lang po pagpadunggan ng dili Kristohanon kay mangyami kahambog. Kanang kita-kita rago, milyonaryo, kumusta ka? Amen. Mo, naaba mo'y bersikulo nga matawag na? Tawag ka. Basahon sa akong undang nabi yung tago. Roma be. Sa Roma, uy. Romans chapter 4 man siguro to. Dara. Roma 4. Oh. As it is written, I have made you a father of many nations. Si Abraham na. He is our father in sight of God, in whom he believed. The God who gives life to the dead. Tanawa, ang wala kuno pa moabot, iyang gihatagan og kinabuhi. God, naba na diha sa TV na to? God who gives life to the dead. So isulti, amen. Yang gihatagag kinabuhi. Ingon siya, God who gives life to the dead and calls things. Gitawag ang mga butang nga wala pa diha. Are not as though they were. Gitawag ang mga butang nga wala pa diha. Oh, kamong gustong sakyanan, panawag na mo. Nga nung man mo manawag, man mo mutuo. Maura man na duhara. Hallelujah. Naakay gibati, pagtuo, Ginoo salamat, walay sakit. Oh. God called those things are not they were. Ito, mo ba to? Romans 4. God who gives life. God who gives life to the dead. God who gives life to the dead and calls things. Mao man ay pagtuo. Walay bayad. Mao man ay pagtuo. So i-apply. Amen. I-apply. Kana nga tong prayer meeting diri. Oh, mga pagtuo, di naman maabot dito sa Luzon, di mingon si Sani, maluwas ang akong mga parinti sa Bigan. Makabarog ang simbahan sa one-way outreach. Pagtuo man na siya. Dili naman pwede na sa ato karon na mo lupad-lupad pa ka. Magamit gihapon nato ang pagampo uban ang pagtuo. Ingon si Jesus, asa naman ang inyong pagtuo? Hallelujah. Maulagi na mo-operate ni siya kanang atong kasing-kasing pud hinlo lagi.
Ayaw basli ang dautan sa dautan. Manindog kita. Praise the Lord. Wa ba to sila pang iga nga sulod? Nag-andar mino ng hangin. Okay. Taas ang makamot, mag-ampo ta. Ginoo, salamat. Ang imong pulong wala gayoy bakat, tinuod gayod gani ang mga butang nga among giisgutan. Ginoo, ang kalibutan mo tamihid kanamo. Kay amo mang tawgon ang mga butang nga wa pa makita. Ginoo, maningil gyud ay ikaw kanamo. Muingon ka, where is your faith? May panahon nga naay problema, dayon muingon kami, Ginoo, tabangi kami. Apan mali. Makita di ay namo, Ginoo, nga mutanaw ka. Where is your faith? Kung naay problema mo, hilak ang uban ka namo, Ginoo. Wala na. Di nagyud basta-basta na, muingon di ay ka. Asa naman ang imong pagtuo, Ginoo? Liguna ang among pagtuo. Ikaw nagatudlo og wala nay kulang kanamo gikan sa paglaom, gugma, pagtuo, uban pa nga mga topiko nga imong gitudlo kanamo. Ginoo, tanan wala nay makulang. Salamat, Lord. Salamat sa imong grasya ug sa imong pulong. Ang imong pulong tinuod gayod. Kining tanan namong ipasalamatan, dihugi ang imo makatawhan, magtiayon bana asawa, may panglawas, mga kabataan, panalanginan mo, Ginoo. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios, amen.